Good morning guys. Mayong buntag ka na tong tanan. Ngayon guys, mag-upload ako. Punta ako kang Miami kasi nandito si Madam Tutsi. Kumustahin natin, musta na ang ilang kana ang pagkatulog diri sa bukid. Atong kumustahon sila og na nakakuha na ba sila sa mabugnaw nga dapit. Dito mag-upload pug ko. Nya napod si Madam Tutsi. So mga musta ta ilang one day tonight. Ilang pagkatulog sa payag ni Mayamia. Pero murag ni kana ang kuan si Madam Tutsi. Butan kay siya guys. First nang kita murag na ulaw ko. O kasabot na magbitaw nga inana no gahilom-hilom ra to pero di ay kung maunhan nimo to ana. Nice. Bro, na motor. Nya kasama ko pud si Auntie Linda. Punta siya kay Kuya LD. Ayo, naman si Madam. Natulog pa si Madam Tots, naghagok pa. Mag-upload ko. May buntag. Anhi ko na nag-upload unya. Mag-upload. Unsa kumusta mang tulog na to dani Madam? Ay, buti kayong tulog guys. Murag aircon no. Bugnaw po dahil siya no. No kisiya. Hindi siya magproblema o kanang kuan. Di na kinahanglan Electric pan. Presto na presto. Bugnaw, oo no. Mag-upload ako dani kadali. Ito naman to si kuan. Na si ate dani na. Ito na. Hi mga madam. Good morning. Nagkatulog pa si Madam Tutsi. Tulog kagabi. Si Madam Ritzi. Unya, gipang tugnaw gid sila guys. Oh, napay nagkatulog sa tulda. Hala, mura gid siya og ano, wala na kay electric pan kay tugnaw diri lagi sa mua. Bukid, lupig pay aircon. Kana sila mo nang tulda nila ni Madam. Yan si Madam Tutsi tuwa sa kwarto ni Madam Ritzi. Unya kato si nanilhig si. So yun iya Aragaga. Sara Aragaga Agugoy. Unya si Madam pod. Wa man ko nga kaila dani oy. Yan niya. Nag-init sila og kape para mangapi. Nya na rin sila tinapay. Ang daming tinapay niya ang mga tukoy-tukoy pod. Wala pa dili pa man inyo. Nya. Ay init. Nagani kay hangin ni di ni siya kaulan. Nya si Madam nagkatulog pa. Lubay guro ni sila alas 12 kun uli gabi. So nasayo ko kay mo upload ko nya mo uli ra pud ko kay mag-atiman pa ko dito sa mo upload no. Magtiwas ko og laba. Guys, kasama kong kapatid ni Madam Tutsi day ni si yun sa ngalan ni mo Madam
Lablab uy. Ay, si Love Subi na Love. magmadam-madam ginoo Pili, ko. Ati pili, Love ida na day lang. mo. Wee, 45. Ay, si Ate Love na lang day ni siya. Yes, Ate Love na lang. Subi na madam. Pag dili ka madam. Madam lang. Pero madam, rapon mo. Dili mi kan madam mi sa gugma. Yes. Char. Madam sa gugma. No, sa kay magmadam-madam sa kukwartahan mo si Julia. Dili. Balago tay kwarta pero madam to sa gugma. Yes, Dako kay ta gugma sa Madam. nga. Tugnaw kayo ilang lugar diri guys. Nag Dili na kayo ilang namugkos pa si unsa na namuyugkos pa si madam. Si Ate Love kay wala ko nagpajama kay abi na ko igang so nag-short lang ko. Tugnaw man di ay guys. tugnaw kayo Tugnaw. Nga. Agtukod sa'yo. Di mo kuting upload ugula si Ate Dani. Diri sa pikas. Kaya naman siya wifi. Wala mo ko wifi daya. Asa man yung balay ka to? Balay na akong mama. Wala ko balay. Mm. Ako sa buhol na. Na din nga magtayag ra ko puhon-puhon. Puhon. Tanaw gud si Maya-Maya di ba? Kuan naman pud siya. Tapos sa tuloy ang buhay. Mao. Yes. Kaluyan makasweldo ta. Yes. Makahinay-hinay na. Kaya naman ang Tigom sa jud tigom. Tigom. kahoy na naman tay kahoy ang papanday lang. Mahal Pagkuan. ba yung karon ang adlaw sa libur? 700 di. 700 na diri? Mm. May pa man sa Davao kina pa may 400, 500. Hindi ni Libur sabihin nga. na? Ay, dili. Panday na na. Panday na na. Ang labor 400. Mm-mm. Pero libre na kaon. 400, libre ka ang daw. Nya sibin sa panday. Dili Si basta Madam basta kay, ka. si Madam kay ang mga tabante. Libre man gud ang pagkaon ng mga tabante. Mao no. Magpalibre ganito sa kaan bitaw. Libre magipod kilo. Luoy man ang nana sa ayahay yung nangapi sa mi guys. Karon pag man ako uploadan ni mo dong focus is eskwelahan kay pictorial sa ko ang anak nakatong naman ko daycare ka manguran. Hey guys. Ngapi-ngapi sa mi dani. Kapi-kapi sa mabugnaw na Muni imong lugar anak guys. nda Yes. ati lang. Duha lang anak ako anak. Second year college ang isa. o Nya kana. kani. Yes. Hi, Oh, uy. namintana Hi, pa siya. Hi guys. Gitugnaw pa ni ba? Lagay ko maligo ka na sabi. Lumig mo siya. Bitaw no. Kuan Ayan, nakasama ko na ngayon si King Black at saka si Joy Black. Ayan. Hello mga ka-King Black sa mga subscriber dyan. Ayan. Hello guys, nag-prepare na sila sa pamahaw. Nya na pod. Ito yun si Madam Saragara. Di man ko pakalitok ani sa iyang kono. Ay Saragaga day. Unya yun si Mario. Unya. Kung Mario, ko na sa music ka. Kung Mario, Wow. para ang mga kanang mga basher, ang aha sa Sarah. Unya yung pagkain nila. Tortang Una nung ka. unsa ni itlog na fried na itlog ay tortang itlog din ni. Ito yung kanin halaka ang dami. Ay, nagsapaw-sapaw na ti. Saragaga, ingalan sa iya. Oh, Sarah Gaga. Sarah Gaga, ang babaeng walang pahinga. Walang pahinga. Sarah Gaga mo yung mga... Nako sa center of attraction. Mababaw. Ano siya mababaw, ano siya mababaw. Ikaw na diya madam pagkatay. Uy. Baka wag ka. Pitoy baka. Musta mang tulog madam?
Nindot kayo. Praise na praise. Muna si Madam Tutsi naklaro na jud kana ako nga hayag. Oh. Gabi wa day ko niya na klaro. Dili kayo. Lahi ang gabi og kuan kanang adlaw madam no. May ko gabi kay di maklaro ang kapaan. Wapa si Madam Tutsi. Di halata jud. To pa dito. Mga una ta. Maya niya. Dali na day. Mga una ba, mga bambam na, dali na mga ta day. Bambam na dis unya ang Ala, hilumo na kayo si Mario oh. Hilumo na kayo siya. Mama na hubog. Mario. Hindi mo naman kakaayo, gabi mo tanan, nagwara-warag maayo. Naami, isa ka kaldirong mais. Guys, mga kapulang mga tao din ipangugas. Why reason kayo diri ang mga bisita ni mahugas. Ano lang? Ano dito? Ilabay na lang yung daplin guys. Pagkahuman. Hangin kaayo. Wala ni, makita na si Haring Araw. Ay! Sige na atin na. Oy, dali na mo. Oy! Siya na lagi mong giampong maday. Una, dili daghanong maglibong ang Ginoo. Sige. Sige na papa. Ala nagilom-hilom na si Sherwin wa na nahubog. Makadaot man na tay. Bakit mo nang pinggan ba? Dapat important. Itawag mo sa akin. Mo gid nang giingon madam na. Mo nang giingon madam na pangit pero pangitaon. Ay! Unsa atilab? Kaon na kuya, kaon na mo ba? Sherwin! Hi guys! Pamahal! Sherwin! Mahaw ta guys. Hello guys. Nandito kami kay Maya Kumana Mia. mi guys, naglakaw-lakaw lag-lag ito lang ni Ate Maya Mia, nya manguli na sa dayon ni Joy Vlog. Nya ang akong sobre guys, naara. Akong mga koleksyon nga sobre. Ako ginuo ko kadanlog ba dolor. Pag hinay di buntis. Oh, Wa pa mali ko naka ano ni sa akong video di AJ. naka. Humana ka sa imo. Oh, sige di. Unya human naman mi upload, human ako upload guys. So pupunta ako doon sa eskwelahan. Tanawon ako kung bata kay pictorial lagi nila. So nandito man sila ni. Angging magsakay mi. Sige, sakay ta. Hinay-hinay lang pare. Artista na Joy. Aha. Ana artista. Oh, tagnaan lagi nimo. Lagi kay happy to be artista. Mananag na. Yan may na lang magudlan to ni Madam Tutsi ba na ko. Awira ko dong kay Kay hinay-hinay lang. Baka naman mapungagan tayo, nga pungag na rabata. Kabakla ang program kay aron ang ato nga magabaligya ta ni Madam Tutsi ba naka. Iya to mga So, salamat kayo, ging. Oh sige, Una lagi kisakay ko lang kung one hapon ko iskulahan. Nya ila jud kong gituyan paghatod ani. Thank you so much mga madam. Nya monhi ko. Uy, sirado mga iskulahan. Ngutana ko sa buhay ko daan guys. Gawa para ba ko nakabayad no. Pictorial mo din. Nandito na ako sa eskwelahan. So, tinignan yung kung itong mga anaconda namin. O niya nga ko wala uniform. Nakahulam sa uniform, no? Maray mga inahan.
Oh, pwede ra. Ngayon guys, kaon kami ng keping. So may Tagalog ng keping ay. Nya ang iyahang kon kadili, gatas man ang iyahang gitappings. Ganan ako dani sugar kanang yung ano ba latikon. Ang gatas niya. Kasama ko si Jai Jai. Diya humay na may og pictorial padaplin guys. Tara guys. Nya Uma na mig pictorial so pauwi nami. Kay punta na pud mi kay Madam Tutsi. Doon sa Yamaya. Padaplin bebe. Yeah. Thank you din sa nag-support. Thank you so much. No. Nagdugay ang pictorial sa mga bata lagi. Lan sa Mario. Sherwin! Ulat ako! Tamang-tama. Naglabay si Mario. Hala, sakay kami punta doon sa amin. Eh kasi distansya pa man kasi. Uy, baby, ang kuan ha, pitaka. Dali, be. Asa magagikan? Lilin? Lilin dito wala. Na si Mario. Sakay mi guys. Okay. Okay.